Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni hapustang sugilanon, si Playgirl o si Nonchalant. Hey, you're wrong. Kay makahimo pa kay ko bisag buntagan pataka. Huy! Ay gara unsay buntagan ha? You know that thing. Unsa? We are doing it right now, Kristen. Huh? Aron makatuo ka nga mas likon pa rin akong tuhod kaysa mga batanon nga imong gikaila. Ay! Ay! Facundo, nahog ka! Ang akong tiil. Facundo, sorry. Sorry, wala ko tuyo. Nagalitan lang ko, natukbod na ka. Sorry. Mga itagtabang. Ay! Facundo, unsa ba? Mamira magagalit. Pero... Let's just stay like this. Ha? Magkita din sa sahog sa imong kwarto? Bisan sa kasagbutan ba kung ikaw nga kung ikatupad sa pagkigdao, Kira? Pero... Let's call it a night. Good night, Kristen. Wa kay buhaton ako. Nagpaabot ka? Maabot ka dyan. Ano ang tao ni Oy? Abi man ako makapahuway na ka. Naabot na din sa mansyon. Nagrobing malagit ka. Saan kayo tapang tagrubis gwardya god? Saan ka? Dako kayo ni Palibos Mansyon. Di mato sa usala ka gwardya nga mulibot ni. Di maato? Daon. O dyan kay ginuka naman ko. Gusto ka matug lang ka? Oo, natug to ka. Puli-puli na tagbantay din eh. Mansa na ka oras, ikaw si bantay. Ikaw, natug ka. Di koy. Ni gani mo na. Tangit-ngit raa. Nga, dagan pa kayong kahoy sa palibot. Sikniton palang ko si Abat. Di mo siknit ni mga batoy. Soya. Ang saman ko na to. Sa akong isolte. Di mo siknit ni mga abat. Ala, di ba o? Tawa, inamang nasad ko. Ang saman ko na to. Ano man ko no? Ala, nakasabot yun. Madlok ni mga abat nga matakda ni mo. Ang saman ko na to. O di ay, karon ka. Ala, nakasabot kyapon. Ikaw yun, Bilbino. Ikaw kita binabinangan eh. Ikaw sa no, di siya kakumidyahan Nga naman ka? Ay! Ambot. Ay! Joke naman dyan, God. Okay. Kanang upawan, tika. Okay. Di mo dyan ko, di sa kakakumidyahan, oy. Pero kung makakupot ka, kanang gonting ba, makakupot ko. Ay, upawan, tadyog ka. Okay. Happy da. Unsa? Hindi, may pinaginamang ko. Samang kay? Ay! Pero ako, bigitawin ng napitan, no? Dako kayong napita. Mga, di posible nga makasod og balik si Manding Masing. Dinhi nga, dito makabantay. Ano ito makabantay? Ganina noon, way nagbantay dito. Sa tubangan, kaya ang gwardya nas loyo. Piyansa kayo. Dili siya mubalik din eh. Umanya, maunay og patay ang apo nga siya na. Posible dito mubalik din eh. Ay, kanugo niya yan na, oy. Namatay mo tao nga, makatilaw na ko. Oja! Ay, tilaw yun mo. Huwag ka kepya. Oo, someday. Kung ibaw pa lang to siya nga, mamatay na rin siya, mamugos ang tilaw na ko. Wala! Kaysa mamatay siya kung sa katilaw. Loy kayo! Dahong! Animal. Busit na bata. Ano bang may gawas pa man siyang balik silang kwarto? Busit! Hiningi kayo na.
Hinay-hinay na unta nga na ugtaw ang mansyon kung nadayon pa lang ko sa kong plano. Bullshit! Wa man ko madayon karon. Pero di ko mohonong hangtod nga mulampos ko sa kong plano. Dili ko mohonong, Facundo. Paaboton ko lang nga mumingaw-mingaw. Unya nasab ko mulihok kung malimot na sila ug mukumpian siya. Mamatay man ko, pero mamatay kong nakapanimaos. Alang usab nimo kini, Yana, apo. Christine? Wala na ba siya tinis kong tupad? Huwag malag ko makabantay nga may bango na desya. Kayo na des gawas. Kasakit pas kong tiil. Nalimot ko huwag akong nalihok. Aron mo barog. Mahinay ko pagbalin og lingkod. Paingos kong kama. Saud ko man iniron. Kaiyo na kay ko. Ang bala na. Muhinay lang kong lakaw paingon dito sa banyo. I can make it. Oh, Facundo, nagmata ka na di ay? Asa ka pa yan? Panibangon man ka. Kahiyon ko. Ha? Are you gonna help me? Oo. Dali, agbay na ako. Thank you. Thank you. Niya na magkasuod sa banyo. Magawas na ko. No. Stay. Ha? Nga naman. Di balag ko ni mo tabangan. Unsa? Sikad, gusto ka? What? Di ka maluoy na ko. Imo pagyug ko sukaran? Pangihi na ko no diha, tingali makaihi ka. Pagdali. Aron ni kahuman nimo, mabutangan ako imong tiil ining dahon sa atis. 4? Mato din ng mami nga maayo ko no ni alang sa piang. Ihampol ko no ni aron dali muhiyos ang hubag. Mga pagdali diha kay tambala na taka. You are starting to be my wife on duty. Huh? Unsa? Hilom ha, hilom. Hampulan rata ka. Unya gabi ka, kung mo wife on duty na sab ka. Kung sikaran kahati ka, Kung tabangan ka kunimos pagkaligo. di mahimong maligo. Di mo mahimong bason ka ng imong piang. Ingon sinang maming, mupatuo ka kung gusto kang mamaayo kag dali. What? Kano sa laranan ni mong doktoras ng maming? Basta, Facundo, patuo lang ko no, bi. Di may mga dili ko makakaligo. Wa ko maanad. Okay, fine. Maligo ka. Pero di mo mahimong bason ka ng imong naghubag na tiil. Good. Nanghi ka? Yes. Mamanay rason nga mo kong gihatod din sa CR, di ba? Nga na ako? Yes. And you are staring at it. Shit. Shit, what? Bastos ka ginunsa, no? Well, dili ako ang mitutok. Ikaw. Facundo. I'm done. Ay, na paglingiw. Uhay na. Nakakita ka na, anak. O dili kini ang unang higayon nga nakita mo kini. Dili na, be. Kaligo na. Tabangan ta na ka makaligo sa tab. Isa ka ng imong pikas tiil aron di mabasa. Thank you. Hinay lang, hinay. Wow. I never knew you're this caring. Hilom. Okay ra ko nga dili pa mamaayo. Ganahan ko nga imong atimanon. Adi ay. Sige. Kay itukmod ta ka din sa tab aron madugangan ang imong hubag. What? Sige na, kaligo na. Magawas na ko. Wait. Unsa man? Tabangi ko makakaligo. Di ko makahimo nga kura. Tingalig, mabasa na hinuning akong tiil. Lano, ui ha, pa bebe.
Oh, sige na, sige na. Ubuhan na akong t-shirt, be. Okay, fine. Oh, isa kang kamot. Gisaka pa nako akong kamot, dili pa ba na nimo isaka nga akong gisulob? Stop staring at my abs. Bugero. Oh, mana. Nasaka na. Ubuhan na akong karsonis. Ha? Hasta na ako? Maglisod kog hubo nga dili matandog ang akong tiil. Sige na. Ambi. What? Wa. Wa ra. Ngano di ay? O, isa kay mong tiil. Isa ka ang pikas tiil. Thank you. Okay na, sir. Humana, sir, ha? Pagkagawas na ko? I don't bath with my breath on. Oh. Unsay? May mo wag mo ning hubon. Sa? Oh, niya ka na. Padre, sudla ko. Sudla na ko. Sod. Abi ko di ka na moabot. Saan kang tagan ko na magbayo, di ba? Dakong kantidad di ka akong buhaton. Mauni ako. Usayo na oras ko pagsunog. Ang kasagingan o ang kamaisan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!